Bakano paggupat kataw Khalifa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamakirin kita ng geng reaction video Ustad Abdul Qadir. Makapantag sa geng kaya pupantag na kates kanyan. Bismillah. Yang kayak aku pemanagadar na yang kayak video yang kayak mga wata. Aliran di kapag rada kayak Alim Yahya. Maka susuagod na yang kayak mga wata sa Monica. Ayaw bukala lagi ra. Nasa busa di kira di mi pamangdao. Nang buka kerong sira na mabusa mga kitab sa geng kana mga lapisan ang tawa sa talikudan. Ako po kilera na mabusiran na anak ko ba tiyan ina. O gay na din yung mapagbusa geng kana nalalagi. Baka ano pumbubusa sa ninyo ni matero ami pun bagyo ki Alim Yahya. Na ayaw magtero ka kanwari mga wata. Na upa makanya sumusubur kan. Na ayaw niyo baka sarumpanga. Kenapa sekali di imana rampang sa geng kaya mga pangaan. Na ayaw kaya sulti ka kanu si. Na kagiging kaya katero Imam Syafi'i. Apiya ka dunia subida. Na apiya sudah takta. Aku sumanga udah makilala. Na salah ko ron mang bisa puto. Na antanong makapamaguma na sasabut. Na bali sabutan na katanong ng mabu. So sabutan sa geng kana na katero Imam Syafi'i. Abi tero era bidakan. Mahmuda. Aku madmuman. Lagi na ni tinutano na niyo. Kapada aku kuan na ipilimpang agi kaya mga tao abang apa bibida. So sabod na inopkar ita si Abu Jihad. Dia kana na udah mas abrar. So biya gada ka agi ko ando ka video niya. Dia ko datigin makapagin benar. Ubagi kana nakatero Imam Syafi'i. Abida Hasanah Mahmuda. Na basi ikaw agama. Gina ni kapkatan di usah dia untuk katero niya. Opa manas ginang konso mga parahirsa. Apka usap si ikaw agama. Di makayon si Abu Jihad. Ubagi kana nakatero Imam Syafi'i. Abida Hasanah. Na basi ikaw agama. Nakapakay makakukunik sa Abu Jihad. Ugi na sa na di kurun susurami. Kakagi ay usaya ng Imam Syafi'i sa kaya katero yan. Na sunsu agama. Na uba kali sa kota usaya. Dia kaya katero Imam Syafi'i. Adu ti man natin subida. Ka Mahmuda agumad mo. Ay tigna katero na Mahmud. Na faman wafaqa sunnah fa huwa Mahmud. Wa man khalafa sunnah fa huwa madhmum. Sada tigin sa makayon o sunnah. Nagina natin di pembetul sa Mahmud. Na dua-dua ti man na sunnah apa gayuna? Sunnah Nabi. Abu sunnah upat kata khalifah. Ginang buy authorize aron tanurun kedeget sunnah. Wa man khalafa sunnah fa huwa madhmum. Nasab man natigin sa makasurang si ku sunnah. Na dito atigin di pembetul sa madhmum. Dikatarima. Petero Nabi. Nagib bali pupusan niyo akatero ayaw Nabi. Apa kata niyo matigin si kumasa? Ako masa niyo. Agi yung kutuwa di kapsulan surang mga tao si ku di kapagagama. Datar bagi kayak masa tami mato. Di na masa tami mato. Na fa'alaikum bi sunnati. Na paliw gatar kanu sunnah natin Nabi. Kapita kan natin Nabi. Pagana ano, kapito Nabi. Wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdi. Ikaduna. Ain authorize ko Nabi. Sunnatu Nabi. Aku sunnat upat kata khalifah. Di nang bi authorize. Basta aad Nabi puparuan. Na kailangan nakakapitan nakatamelatan. Agi ang kada na sunnah. Sunnah upat kata khalifah. Aku sunnah Nabi. Sumpat agi ang kada nakatero Nabi si Sauriya. Agi ang butak yatero niya sa lawa na bid'ah. Na adi degan. Ada ba ninong tiyagi? Na iprim butak yagi ang kaya mga pabibid'ah. Agi ang kada nakatero Imam Syafi'i. Sa aya ko na Mahmuda, bid'ah Hasanah. Agi ang kaya galabukiran ng mga bid'ah. Ay pendaliriran mambu. Agi ang kutuwa tinggalabak. Upat katawa khalifah. Ada manggalabak o Nabi. Udi na so sabay na galabukiran na dato yan ko Nabi. Ubanian ini sugo. Udi na ubanian pinggalabak. Ay daliliran. Na so Abu Bakar. Radiyallahu anhu. Na tini mo yan sa Quran. Na dati mo o Nabi. Na ubanian pakalilipati. Agi mo ito katero o Nabi. A-authorize sira. Si ko kapitiran pinggalbakiran Hasanah. Datarian na sa Umar. Kami tirawi. Nakagi sa Umar. Na inuyagyan sa sunnaw Nabi. Aping galbakian si kumiyaw na adna to di na adang si ko Nabi. Na initan ko Nabi suka tirawi. Kakawan yan. Ubang balo ya paliw si kumamamatian. Na may katindig sa Umar. Khalifah. Na ini tarus yan nagyan ko to sunnaw Nabi. Na ayaw maadan yan na wafaka sunnah. Ya kaayon si ko sunnah ka adna to di si ko Nabi. Liyo ko kwabu balo yan na authorize. Na ayaw pa na pinggalbakian na adna to di si ko Nabi. So Uthman. Apya kadunian subang si ko di maata. Nakagi authorize si Uthman. Kapag sa kanyan upat katawa Khalifah. Nagi ito ba itinugan niyo sa? Ayaw buwa sunnah. Aso pinggalbak ko Nabi. Abu so pinggalbak ko upat katawa Khalifah. Nagi na idapat. Api per orang katano. Pagkapitan tan mati ko Nabi. Na ayaw para isa sa giyang kaya ay tatagaliwa maulid. Wad na may maulid ko upat katawa Khalifah. Authorize. So pitiran. Pagkapitan no. Da. Si kupat katawa imam. Da. Si ko mga tabi'in. Tabi'in. Da. Ba't namin dali makangiran? Da. Api apa namin dali makan si ko mga tabi'in. O di namin maulid kira. Nakagi kena basiran na authorize. Kakna basiran pa upat katawa Khalifah. Miya kaliw siya sa gibo to in-authorize Nabi. Siya butiw. Yang kaya ito dali lagi ang mga wata. Akatero wallah ya ayyuhalladhina amanu taqullah wabtagu ilayhi alwasilah. Ay sran wa mi marati ati wallah. Na kana kanius wallah. Na pamangiday kan usok kita. Ako kita. Ami pupakaran ninyo si wallah. Udi no kita. Ami pupakaran ninyo. Si simo si wallah. Bukan nakaskanwari mga oraka sa ibaratan. Sa diyang kana na wasilah. Pakambida niyo sa wasilah. Aguso bid'ah. Kaingarang mo na motan ng bid'ah niya. Tao ba kano panggiraw bid'ah Hasanah. Laginan sa wasilah. Di.
Ay wasila, na ibaratan yan, na ibaratan na magipunjiya di ka, na mawata na kentasan na kadar pa, na kailangan na makapagda ka. Lagi di kapag umangon sa magaan, nagudi ka kalugan, nanto ni wasila, makapagda ka sa track. Lagi ito ba wasila, lagi mo track. Na makumakakman sa film, yung kutuan itidawaan, nanto na pa ni wasila, makapagkatungan, napakakapta ka sa sinapa. Lagi nang ba wasila. Kana ba ay wasila, na bidaa, akong babuan na kaswagama. Isad na ka rin akabibibidagi ang kata na maulidiwi tatagad niyo. Na inayin man, miya maniyog na nga mga pimba na video sa giya, kana pimba na balaingan. Akiyap maulidiwi sa giya kaya niyos. Sala ko suni palaila, sala ko duso di pagidayda, sala ko so pimba na nadataro kisusukan. Na upa makasimba na kaya dapat, na mag-ayun na yung kano, upa makakapalaila mo, nakapalaila. Ya Egypt na di palaila, nakapalaila mamurkan. Upa makakapagidayda, nakapagidayda. Na dapat lagi akatuon na ka. Bagian ka na nakapagidayda, kapalaila, na ba na simba? Ay manan yan, nasuun so pagampaganay. Amin ba, sa giya ka na namaulidan nabi, na ay pag-isipan ka. Bas kanyan pa kuma patkataw khalifa. Kau pa makapansikan yang patkataw khalifa. Nakapatay yung ganun tanong ka tulis. Nasupin beberapa mga padyan api apa nimbebu si Imam Syafi'i. Ibarat obat na kena katapi beberapa niya. So mga tabi utabi. Na di tanuanan kaunutan akan basiran authorize nawar ana manusia. Pekeriba akan basiran maksum basiran mga nabi. Ugay na dapat lagi agatuon. Abiran pimbebu si agama. Tabada tanang yang agak lebih. Pang ni tawara kaya sabutan ni wakil mga mata. Agi kada nakatero Imam Syafi'i. Asin na nan manunumpa ko agama. Upa makamakayon ko na sunna to nabi. Na makayon ko sunna upat katawa khalifa. Nanto ni kapakayon mo nagyo ko to agama ka. Napinggil ko nabi. Udi napinggil ko pat katawa khalifa. Mitara si Umar, napinggil ko nabi. Tini mo sa Quran, nakagi-authorize so Abu Bakar. Ya kadua subang, si Udi Umar, nakagi-authorize si Uthman. Nasumakan yung sa gyan na napat katawa khalifa. Na diud na ba in-authorize so nabi. Aba kapakay ako pitan sa pitira. Nakagi ya kang ganubag so pat katawa khalifa. Sadang ganubag ko nabi. Napang ganubag ka naman mo. Sadang ganubag ko nabi. Baka no authorize. Baka no ko pat katawa khalifa. Na dalil yan na in-authorize siya. Iya kasay na yung mga tao. Nintak wallah maliwanag maraya gaging utak kaya nagatanon siya tanong po na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.